What's up guys o good morning sa atong tanan. So mag-update lang ko sa among trabaho diri no sa Barangay Iyaw. So karong adlaw ang among tirada mao ang paghimo og hagdanan diri dapit sa may retaining wall. Samtang ang sa pikas nga bahin nagkumbati pud sila og pangabilya. Mao na sila mga steelman diha guys. So tan-awan ninyo ang palibot to. Grabe kanindot gud og view diri dapita diri sa Barangay Iyaw. Ug tungod sa katugnaw diri dapita makaana po ko sa og kagulingon nga murag nakaadto na kog bagyo ba. Kining paghimo na mo og hagdanan diri dapit sa may retaining wall dili basta-basta kay gamay nimong sipyat hagbong gyud ka. Maong bilib gyud ko kaayo nang tulo ka buok kauban nako diha kanang nasa taas. Master kaayo, master manguyakoy. Unya kay mikalit man pag-uwan aw simpre mopasilong sa ta. Bawal ba makasakit karon. Ana man na mayo gani kay naay payag-payag dinhi. Mao ning dinhi mi nakatapok mga hitsurahan ning naa dinhi. Pero naagi tawo diri nga akong kabiliban. Usa sa akong mga kauban mao ni siya si Michael Cabaliho. Og di lang kay hitsurahan og buotan kasaligan pa gyud paggugma na ang pag-uusapan. Nice kay balitaw guys, pila ra may gara-gara nga istorya. So mura to no, i-update ato mo sunod sa among mga kalihukan diri. So ingat kayo guys.